The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 30:18 says, "The Lord will wait, that he may be gracious to you, and therefore he will be exalted, that he may have mercy on you. For the Lord is a God of justice. Blessed are all those who wait for him." Psalm 25, 3-5 and 21. Indeed, let no one who waits on you be ashamed. Let those be ashamed who deal treacherously without cause. Show me your ways, O Lord. Teach me your paths. Lead me in your truth and teach me. For you are the God of my salvation. On you I wait all the day. Let integrity and uprightness preserve me, for I wait for you. Psalm 27:14. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Micah 7:7. I will look to the Lord. I will wait for the God of my salvation. My God will hear me. Before we start our Bible study today, ikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kalag. Kung na pa ba kita mga sala diha. Kining maong mga sala, kundi na to isugid yanto sa atubangan sa Dios nga Amahan, kini mahimo lamang babag, a barrier to our study of the Word of God. Dili kita makapunting sa atong pagatunan. We cannot focus because of this barrier. So, imanduan kita diyan sa 1 John 1:9. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo higala nga dili pa magtotoo. You have not received salvation yet. I would advise you, and this is God's will, nga imong gamiton kanang iyang hinatag nga kabubuton. Gihatagan mangitang tanan o kabubuton nga atong pagagamiton sa paghimo og desisyon. So use that free will or volition to make the most important decision throughout your life. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 againgon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Siya lamang ang manluluwas. Nobody else. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilo magandam ta karon sa atong kaugalingon alang sa atong pagbuhatong pagtuon and kita maandam gayud. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again nga kami nagakatapok aron kami magapahimulos nining imong grasya higayon sa among pagpakaon sa among kalag.
pinagis pagtuon sa imong balaang pulong. Nagampo kami nga ang balang Espiritu Santo nga maulay bugtong magtutudnos kamatuonan. Iya kaming tudluan, giyahan, o kami makapuupo unta og daghang mga doktrina. And I pray that this will become a blessing to us and give us more truth from your word. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, good day everyone. Mayong adlaw og welcome kaninyong tanan natong mga subscribers og sa atong mga igsoon dihan ni Kristo, fellow believers, apil ng mga unbelievers kung kamo nagasugod sa pagsunod dinhi, abi-abi kamo. You are welcome dining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. So just maintain an open mind and just maintain that humility. Put yourself under God's authority. Kini magtutudlo sa kamatuoran ang balang Espiritu Santo, magapadayag, magapaklaro, magapatinaw nining kamatuoran nga itong pagatunan. Okay? So, if you are ready, karon atong labason sa atong panamduman atong gibiyaan nga hilisgutan kagahapon. Aniya pa man kita magadupot nining atong pagtulunan nga giuluhan sa in English og the mark of a true believer in Christ. Ilhanan sa matuod gyud nga magtotoo ni Ginoong Hesukristo. Kaya ato namang giat-at kanimo ang napulo. Kaya niya naman ta sa napulo. Yes, we are on the 10th key of success in life. Okay. As a review, kinahanglan labason sa atong panunduman, aron din nagyud nimo makalimtan. Naguna gyud ni ini mao kining ako naman ning kanunay paklaro nimo nga the real keys of success in life, ang matuod yun nga mga yawi ingon ta that can unlock o mag-able alang sa kalampusan sa itong panginabuhi. Dili lagi pinagi sa mga lakang gisugyot sa mga secular books sama sa kanang popular manguna na how to win friends and influence people. Dili ka na mao. That is following the human viewpoint kanang mga puntuhan diha. Kaning atong itunan mo ang divine viewpoint, mga panghuna-huna sa Dios. So mao na nga actually dili gyud kapulihan ang pagtuon sa pulong sa Dios kay way makalupig. Way makalupig sa una-una sa Dios matud pagani siya sa Isaiah 55, 8 and 9 on sa may gisulti diha. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na diha usab sa 1 Corinthians 2:16, nagapadayag ka na nga kita nagatuon sa huna-huna ni Ginoong Hesukristo. Diha ang bersikuluhan nagapadayag kini atong itunan mao ang mga huna-huna sa Dios, huna-huna ni Ginoong Hesukristo, ug mao nga dili magsilbi katong giingon nato nga mga gipagsugyot sa mga secular books. Ang atong gitunan mao ang mga gisugyot sa Dios mismo, dili mga secular books. Okay? So way makalabaw sa pangunahuna sa Dios mao ning atong itunan. So, number 1, una yung real key of success in life is that
you get saved by faith in Christ alone. Acts 16:31 kanunay nato gining gibatbat. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Na mao kana. Unya human ka maluwas, mao na ikaduha, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Katulo, prioritize God's Word. Expose yourself to doctrinal Bible studies. Number 4, organize your life around God's Word. Mao itong akong gihatag kanimo nga memory aid operation ROTMPP. Routine, organized life, true scale of values, making good decisions from a position of strength. Unsa man position of strength? Kining operational divine dynasty. Unya ang unang P, persistency, o kaduhang P, perseverance. Operation ROTM PP. Okay. Ikalima, gamita kadtong napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Kinsa nagsangkap ka nato nini? Ang Dios. God's 10 problem-solving devices. Operation RFFG DPIHPO. Now, I don't have to, spell them out upon just to refresh gihapon sa atong panumduman. Ang R representar kini sa rebound. Human ka mo rebound, you will be filled by God the Holy Spirit. Sunod nga F, faith rest drill. G, grace orientation. And then D, doctrinal orientation. P, personal love for God the Father. I, impersonal love for all mankind. H, sharing the happiness of God. P, personal sense of destiny. O, occupation with Christ. So, man, ikalima. Ikaunom, claim God's promises every single moment of every day. Ang kuna. Now, dili man po kakaangkon sa kabutang awan ni mo masayri. Right? So, we have to study money. Atong gibuhat. We're studying God's promises. Kini atong gitunan. Apil kini sa mga saad sa Dios, of course. Labihan kadaghang mga saad sa Dios diha sa Biblia. Mao ni atong gipangtunan. So you have to claim God's promises every single moment of every day. Kay kini magaganoy kanimo, this will lead you sa pagkaokupado kang Ginoong Hesukristo. Ikapito, Operation SLBA o Operation PTA. Unsa man ning Operation SLBA? Study, learn, believe, apply. Unsa man ning Operation PTA? Operation PTA, a believer must be in the right place. P, at the right time. T, with the right attitude. A, mo nang PTA. A believer must be in the right place. Karon, ini nga itong ibuhat karon. We are in the right place. Nagtuon ta sa pulong sa Dios. This is the right place. T, time. At the right time. This is the right time. Tukmang panahon. Pagtuon sa pulong sa Dios. A, unsa? With the right attitude. Sakto ni mong pagtagan. Positibo ka. Mainiton ka. Sa pagkaton sa pulong sa Dios. Kamatuoran. Okay, mo na ikapito. Ikawalo, your station in life. Unsa bang karira nimo, imong profesyon, imong status baron o
unsay imong kanang panghitas kinabuhi, ang imong station in life mao kana ang imong full-time Christian service. So asa ka man karon, engineer ka ba, doktor ka ba, magtutudlo ka ba, abogado ka ba, sa may mong karira, your station in life is your full-time Christian service. Di ba nina? Once ka masilsil na nimo, nga mo na imong full-time Christian service, there is no way nga dili ka makatuman sa husto, tukma, yun, nga imog yung tumanon ka na imong buluhaton, o imong tahas, o imong katungdanan, diin ikaw nagatrabaho. Kasi, bisan gani, janitor ka rag usa ka opisina, unsa, ma-janitor ka ba, o ma-CEO ka ba, that is your full-time Christian service. So, mao na ang ikawalo. Ikasiyam, mao na ni, doing things as unto the Lord. Duha ka matang sa kanang resulta sa imong doing things, human good o divine good. Ato naman hindi pa tinaw kanimo. Okay? So, aron dito malangan, padayon lang kita niya si ka na po. Unsa man ka na po, dinhi kita muhunong. Confess every sin you commit. Flush them out of your life. Kinahanglan flush ang tanang mga sala nga atong nabuhat nining adlaw, or every sin nga atong nabuhat. Okay? Di gyud natutugutan nga kanang maong sala magpabilin diya sa atong kalagay, kini mahimong bambag mo ni makaguba that can devastate our spiritual life. So, mo na ang gikinahanglan nga kita mo rebound. Maning atong itunan sa 1 John 1:9, homologeo. Okay, just name, admit, cite, enumerate, acknowledge. So mao kana ang mga synonym. Ug di lang kay sa 1 John 1:9 kanang mga bersikulong gihatag nako, ako kang itagaan sa Salmo 38:18. Psalm 38:18. Og ang Proverbs 28:13. Og ang Psalm 119 verse 11. Nagahisgot ka na bahin sa atong katungdanan ngadto sa Dios sa pag-unsa sugid sa atong mga sala. Okay? Og sa tanto na itong buhat nini, nag-aanad na kita nini, it becomes a routine, we are used to it, it becomes a second nature na sa atong kinabuhi. You see? Automatic, ambot pa sabot. Okay, kung wa kay pagtuon sa Dios, dili kini mahimong automatic, dili kini mahimong second nature sa imong kinabuhi. Sabot ka? So mo na, dinhi kita mo hunong sa atong last time we discussed about this, confession of every sin that we commit. Karon mo ito sa 11. Kaya apan sa di pa kita mo hisgot ni ini, ika-11 nga real key of success in life. Ay mga punto akong dadon diyan nimo. Nakitang mga magtotoo. Of course, humanta maluwas, imanduan man kita diyan sa 2 Pedro 3:18, patubo ng atong kalag, pinag-ini ng atong gibuhat. Adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Now, sa imo ng pagpadayon, sa imong pagsaka, inunta, gikan sa imong pagkabata nga magtotoo, ngadto na sa pagkahingkod, hangtod makabot na nimo ang ultimate goal, our common objective as believers, mao ang spiritual maturity. Pagkabot gid mo niya na nimo ka ng katakos sa pagkinabuhi. Okay? Capacity for life. Now, sa diha nga naa ka diha,
og naga-maintain ikaw. Remember, the 3 R's: reception, retention, recall. Manungdanon kayo ni. Reception, sa iyong pagtuon sa pulong sa Diyos, you are receiving, accepting God's Word. That is reception. Anya, ayaw ka na kanang, do not take that for granted. Okay? Take it to heart. Retain that. Retain diha sa imong kalag. Ipundo na gyud na diha. Kaysa napundo na ng pulong sa Dios, kamatuoran diha sa imong kalag. Kung na ay mga suliran nga moabot sa imong kinabuhi, gawas niya itong 10 problem-solving devices na kay mga kamatuoran nga kanang saying no natos binisaya. Immediately you have something to grab. Hindi kay grab, imong mahulbot ino na to. Kana mo na mahinumduman akong binisaya nga hulbuto nato ang kamatuoran gikan sa atong kalag from the kanang right lobe of our mentality. Atong hulbuton ug mao kani atong gamiton sa atong pagtagbo kanang atubang og besag unsang mga sulras kinabuhi. Kay na may mga pertinent doctrines nga na diya na pundo diya sa imong kalag. Pertinent, but pasabot, it's appropriate or fitting for any circumstance in life. Kasabot ka na imong mahulbot. So mao kini sa imong pagtungtong na niya ng ang sa pagka kanang spiritually mature believer na nimo, may katakos ka na sa pagkinabuhi, then mao ni ang mga characteristics sa usa ka magtutuo nga naa na nakatungtong na diya sa capacity stage. Ang naguna ni mo katong imo ng pagkaokupado kang Ginoong Kristo. Tungod kay ikaw as a spiritual believer na, you are on the God emphasis side, dili sa man emphasis. Ang imong gihatagang gibugaton mo na ang Dios, of course. So mo na okupado ka na kang Ginoong Kristo. Mo na una, ikaduha. Aduna kanay gitawag nato mabulokon intag. I don't know if mo kanay saktong binisaya. You now have a dynamic spiritual life. Not necessarily a dynamic personality. Na kay dynamic spiritual life. Now, ikatulo, gawas ka na sa bisag unsang mga salas o rahuna. You are free from any mental attitude sin. Thus, ana kay relax mental attitude. Just imagine, dili pa gusto niya na makasinati ka na og pagkahayahay sa mong pangunahuna. Relax, hayahay. Unya, ikaupat, naa nakakaroy kumplito nga dakbalay. Nundong ka sa atong gisgutan kagapon ng edification complex of the soul. Ato ning gihubad sa binisaya og dakbalay. Kay patukuron man ta sa Dios sa dakbalay. And kini lagi maong mature believer, he has a completed edification complex of the soul so that ana siya ingnon ta maximum function in spiritual self-esteem. See? Okay, mo ni kaupat. Ikalima, nag-iya ka na og mga Kristohanong bertud. You are now possessing the Christian virtues. Kay kini resulta kini sa metabolize ng mga doktrina diha sa kalag sa maong magtutuo nga hamtong sa pananglit on sa mga ehemplo og mga Christian virtues, the virtue of humility, imong pagmapaubsanon, courage,
Ang kining courage nga gisgutan din, this is the ability sa maong spiritually mature believer to think under pressure. Na mga pagpiit sa kinabuhi na kay kaligon. Okay? Unsa pa? Integrity. Reliability. That can be trusted mo na integrity. Pagka matarong, halangdon, talahuron, of course, mo na mga synonym diha. Now, unsa pa? Honesty. Ang imong kanang unsa ba binsayag honesty. Matinuoron. Okay, mao po na atong mainumduan. Unsa pa? Generosity ang imong pagkamanggi-hatagon. Sunod, flexibility. Imong masinabtanon. Synonym man sa understanding. Sa pa? Kindness, yung pagkamayuhon. Discernment, ability to distinguish false from truth. Unsa pa? Tenderness, yung maaghop. Meekness, mga na mga synonym. So, na siya ay capacity to solve his own problems. Na siya katakos. Himo na siya pagsulbad sa iyang kaugalingong mga suliran without running to anybody and ask for counsel, no? Di na magsilbi ka ng counsel. Kung nagatubang ka nagsuliran. Mao to kung gingon nimo kung naanay daghang na pundo nga doktrina diya sa imong kalag din. Sa diha nga matubang kag usa ka problema o suliran sa kinabuhi, hulboton nimo tong fitting, appropriate, and pertinent doctrine nga nada sa imong kalag. So, mo kini gawas pa niya na imong gamiton kadtong 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. Kitang tanan gihatagan niini sa Dios. So, gawas pa niya na kanang maong spiritually mature believer has capacity for life, capacity for happiness, capacity for blessings. In short, himaya na siya sa Dios kang Ginoong Jesucristo. Now, of course, dili man kita ang nahimaya, of course, ang Dios. Kay siya ang tumong sa atong unsa. Our love, adoration, worship, praises, unsa pa, respect, ug tanan natong gugma ngadto sa Dios. So mao ni. Unya doon na pag yung mga characteristics of spiritual self-esteem. Kining spiritual self-esteem usama ni sa tulo ka spiritual skills. Ang una ni spiritual self-esteem, kining una. Sunod, spiritual kanang autonomy, o ang ikatulo spiritual maturity. So kining spiritual self-esteem sa diha nga makatungtong na ang usa ka magtotoo niining ang spiritual self-esteem na nag-iya na siya niya ng pagkalma sa iyang kalag. Unsa may in English ni pagkalma, there is quietness, or there is calmness, tranquility. Na siya tranquility of soul. Uban, unsa pa? Na siya stability of mentality. Kana mo ay tinuod nga courage, tinuod nga kaisog. Stable ang iyang mind. Unsa pa? Na siya composure, marked by self-assurance. Unsa pa? He is a grace-oriented believer. Grace-oriented to life. Sapa, doctrinally oriented to reality. And he can now make good decisions from a position of strength sa operational divine dynasty.
Unya, he has personal control sa iyang kinabuhi, pinagi sa iyang pagpuyo diya sa operational divine sphere, pag-function, o sa iyang pagpadayon sa pagsibog sa unahan. Inside niya ng maong operational divine sphere, he is fulfilling the protocol plan of God. You see? Now, kini mga terms din nato, mga doctrinal terms. Sabta lang sa atong pagpadayon sa paghisgot ni ini. Gawas pa niya na siya personal sense of destiny. Self-confidence tungod sa metabolized doctrine diya siyang kalag. O na siya poise. Unsa may poise. Na siya self-command. You see? Now, narago yung pangutanan ni mo. Unsa man yung pangutanaha. May nung danon ro pagin yung pangutanaha. Now, this is addressed to you, fellow believer. Okay? Are you ready? Ang pangutana mo kini. How can you, as a believer, become useless to God? Be, tubaga ko na. Unsaon manimo, ingon nga magtotoo, nga mahimo kang wa na inungdan sa Dios. Okay? Unsa may tubag ni mo niyan? Yes, it's possible nga kita mga magtotoo mahimong wa na pos, wa na inungdan alang sa Dios. Tubag? Are you ready? By being negative to Bible doctrine. Namo na. Wa tay laing tubag niya na mahurag yun na sakto, tukma yun ang tubag. Sa dihang ikaw magtotoo, fellow believer, kita, why exempted, kitang mga magtotoo sa diha nga magnegatibo ta ngadto sa pulong sa Dios. But pasabot nga, mao na nga, wa tay panahon, wa tay panumbaling, wa tay kainit, wa tay kaikag, wa tay kanang tinguha nga mutubo, wa tay gugma. So, kung ikaw imbitahon na og mga Bible study, masama niini, dayon ni mong tubago. Busy man lagi ko, di ko kalugar. Sari, wa ko'y lugar. Kaya ang tinuod, mo na mo itubag, nga sari, wa kay lugar, mutubag ang Diyos nimo. Kung ato pang madungog yun ang iyang tingog, mayon yung Diyos. Sari pod, wa ko'y panalangin ikahatag nimo, kundili, kastigo ra. Mao gina itubag sa Diyos. Mao ni, wa ko'y ikahatag nga panalangin, disiplina ra. Mao na nga, kinaluoyan ni usa ka magtutuo nga negatibo gyud, wa gyud gugma o ganas pagtuon sa pulong sa Dios. Miserable gyud ang kinabuhi. Nga sa panahon nga naa na siya kanang atubang nga mga bisag ginagmay ra mga suliran. Paminaw. Bisag ginagmay ra. Dili kayo dagkong mga suliran. Mudayo na diya siya basol sa Dios. Dios nganong gi tugutan man nimo sa akong kinabuhi. Why did God let this happen to me? Natiyaw mo na unsa ka dakong pasipala ka na sa Dios. Makasulti palagi ang Dios sama sa itong madungog kinta karon. Maingon ng Dios nga nagasangkap magustanan ni mong gikinahanglan nga mahimo unta kang mananaog nga magmadinaugon sa imong kinabuhi dinhi yuta. Mo ning atong gitutukan kining atong kanang title ning atong tun-anan nga the mark of a true believer in Christ. Na mo atong gipangisugutan. Okay? Unsa may makitang mark of a true believer diha nimo nga negatibo ka man. Wa manggyo kay gana. You see?
Ang grabe karong panahon na kay nagkadaghan ng mga tao, bisan pa mga magtotoo. Mahadlok na ganis kamaturan. Di ang na. Why gana? Sa pagtuon sa kamaturan. Kaya tingali, magkadungog na sila pulong ang doktrina mo. React na sila dayon mo. Ano sila? Mo-react lagi. Musinta de, hala, doktrina na ilang gisgutan. Basig madata na nila, tiya mo na. Ayaw na katinga, mo na ni panahon, nga gitawag og apostasya. Ang mga katawan karon dili kay nagkalayo, wa na gyud. Wa na gyud kamatuoran. Puros na gyud mga kalibutanon, mga tawhanon, mga mo na ni ning dagsang kining humanism. Unsa pa kanang tanang klaseng mga ism, mysticism, unsa na mo na nga karon di ba kung ang ginan nga karon ang panahon sa grasya. This is the age of grace. O giyatagan kita og grace period sa Dios. Di ba nakaunsabot pasabot ning grace period. Yano kayong ehemplo nga kung ikaw nga nagbayad sa imong bayronon kada buwan, water bill, electric bill, unsa pang mga bill diha. So, kung dili ka makabayad, mapalta kag pila ka buwan, gitawag ka na amoroso ka. Sabot ka ba kung say amoroso? You're delinquent sa imong binuan nga bayronon. So, ang kumpanya mo hatag di mo gitawag og grace period. Grace period. Nga tagaan ka og kanang chance. Tagaan kang chance nga settle up ka sa imong naamuroso nga mga buwan. Mo na gitawag og grace period. Tingali sa kabuwan, 2 ka buwan nga grace period. Panbantay, within that period, yatagan ka higayon nga imong mabakwi nimo ba? Na mao pud na nga atong Kristiyanong pagkinabuhi. Grace period karong panahon na naghatag og higayon ang Dios nga atong flip kining atong attitude ngadto sa pulong sa Dios. Gikan sa pagka-negatibo atong usbon ngadto sa pagka-positibo. You see? Mao na ang Dios tanaw kanato. Nagasudong lang kanato. God is just tapping His foot, waiting for our decision to pick up the pieces nga kagidlay ang atong kinabuhi. Aron kita may balik sa the right attitude. Namdong ka natong mga magtotoo. Operation PTA, we must be in the right place at the right time with the right attitude. Kini nga atong gibuhat. We are just right here in the right place pagtuon sa pulong sa Dios at the right time, saktong panahon nga kita katapok nagtuon sa kamatuoran with the right attitude, saktong pagtagad, positive, dili negatibo ngadto sa pagtuon sa pulong sa atong gugma, atong kainit, atong kanang kadasig nga unsa may nagadasig yun nato siya man tuon sa pulong sa Dios na daw. Ang kadasig mao nga natay tumong, natay goal. Kaya kung man ta maluwas, di man lagi kutob ra diha. Okay, luwas na ko. Babay Dios, kita lang ta sa langit. Di na mao ang attitude. Kung man ta maluwas,
Gimanduan kita sa Dios. Tuni akong pulong. Kaya mo ra na kanunon sa imong kalag. Kaya imong kalag di nimo pa kanunon sa. Na, mao na. Wa ka mangandam sa imong kaugalingon. Kaya kinabuhian nato karon, hinuwaman ra kini. Very fleeting. Diba? Na malay pulong sa Dios nga itong ginabat-bat kanunay diha nga. Our life is just a vapor. We are here today, gone tomorrow. Ang pangutan na, biya na ito ng kalibutan, andam bata. Mo na. Kaya din nilang una kita kutob, ato ipadayon kini sa sunod na itong mga punto dinhing atong pagtuon bahin sa the mark of a true believer in Christ. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Ining among pagpahimulo sa imong grasya. Pagtuon sa imong kamaturan, hinaot nga kini hatag ka na mong panalangin o Diyos nining among kinabuhi karong hinuwaman ug dada kami pagbalik ugma dinhi ron kami makapadayon sa pagpahimulos sa imong plano alang sa among kinabuhi. Salamat niya mong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.